sumauto. Nga kadtong gabi una nga mi-chat si sir nako. Wajud ko nahimutang. Daghan kong ginahuna ba kung anong kalit lang siya nga nagparamdam sa kuha. Unsa kahay iyahan tuyo nganong gusto man niya makikita o makigistorya sa kuha. Ug mas ni samot pagyud kay pagkaugmaana ni chat na sad na siya og balik sa kuha. Ako na lang yun siyang gibla kay para di na siya makachat nako kay nahadlok jud ko. Naglibog manggod ko kung unsay angay na kong buhaton. Nagsigi ko og tan-aw sa kong anak nga makahilak man hinuon kog magunahon. Sorry jud kayo anak kung di ka nako ipaila-ila si mom papa. Sa mo to nga mga 1 week na sukad atong ako siyang giblak. Sunday to gikan minanimba kami sa kong pamilya. Unya pagkaudtoana nang lakaw man silang mama ug papa. So kamera sa kong igsuon ang nabilin sa balay. Milaag pa jud siya ngadto sa among silingan. So kami na lang duha jud ni baby atong orasan na bilin sa balay. Ako siyang ibutang sa crib unya anaara siya sa sala. Natulog raman sad siya. So naginahinay kog labas siyang mga sanina. Nagamay raman sad to. Ug sa dihang nikalit og abot si ate. Katong igagaw nako. Ningon siya nga naa daw nangita nako. Og mura gid siya gigukod oy. Kay naghangos naman pod siya. Nangutana pa ko kung kinsa. Ningon siya nga si Sir Kenday tuas sa balay. Nikalit man siya abot og nakurat lagi kayo ko. Nangita man siya nimo. Nito bagpod ko. So iya kang gipani. Siya nagsugo ni mote. Og mitando na akong igagaw. Tubag ko nga. Hala. Mi-chat man na siya nako te ato ni aging simana. Nga gusto lagi niya makikita. Pero wala na ko siya reply eh. Og ako apagid siyang giblock. Og nitubag si ate nga. Hala kaday. Basin kahibaw na siya. Nga siya ang papa ni Kendra. Nitubag pod ko. Nga imposible man sa dati. May magkahibaw siya atong nabuntis ko. Nga wala na gani siya iparamdam sa ko. Bahala siya eh. Ing na siya nga busy ko. Wala ko'y time makigistorya niya. O gisapot man hinuon ko naghuna-huna nga naa siya tong adlaw eh. Makalagot man kaayo huna-hunaon. Unsa pa may iyahang gianhi sa mua. Pero wala naman jud hinuon ko kasabot sa kong bation. Kay nakit-an bitaw nako na sa gawas nga padulong si Ken sa balay. Ahak jud kaayo. Mura kog na paralyze ka jud oy. Kay murag di na nako maliho kakuang lawas. Tungod sa kulba nga pagkakita nako niya nga naa na gyud sa gawas. Ahak na jud ni. Unsao naman ni nako. Naglibog jud ko kumudagan ba ko padong pultahan kaya kung siradan or ako bang kwaon og dali-dali si baby og mudagan padulong sa kwarto. Mura man sad kog utangan ato oy kay motago man. Wa naman ko kahibaw og asa atong duha akong buhaton. Sumoto nga nagtunga nga na lang jud ko sa sala. Unya nakit-an na nako siya nga naa na sa pultahan dapit. Nisigan na lang jud na ako ang mata sa kahadlok pagkakita nako niya. Day niingon na si Sir Ken nga mayong udto jo. Naara siya sa pultahan ana nagbarog pero wala pa siya misulod. Naglibog lagi ko og naratol jud. Og sa akong kakulba napandol jud ko paglakaw nako padulong sa crib ni baby. Kay mihilak man na siya. O gidali-dali sa nako siya og kuha. Kay lisod ra ba makasugod og hilak kay muotong jud. Sumoto nga nagmaayong udto na lang sad ko niya. Pero nagkautal-utal gyud ko sa kakulba.
Wala na noon ko sa saktong hunahuna imbis kay maglagot ko. Unya ako siyang pagawson. Pero mura man noon kog nahadlok niya. Unya akuan naman noon siyang gipasulod. Sa moto nga nalingkod siya. Ug nilingkod na lang sad ko sa pikas lingkuranan para padidihon akong anak. Kay basin mo utong na sad og hilak. Pero wa na jud ko mitan-aw ni Sir Ken ato. Pero ambot jud nganong sakalit ni kusog og hilak si baby. Wa gid ko kahibawo kung unsaon siya kay perting hilak man jud hinoon. Naratol na hinoon kog samot. Ug honestly jud, di ko mao mulingaw sa kong anak. May mantong sa bagong anak pa siya kay di man hilakon. Ug sige ra og katulog. Pero kadtong nakauli na mi diri sa mua, muhilak na gid siya toda. Unya muotong ra ba jud. Silang mama manpudligian tiglingaw kay di man ko makalingaw niya. Kay maluspad naman hinuon ko sa kahadlok nga magtan-aw niya nga muotong usahay kung muhilak. Sumutong ako na lang gid siyang gisayaw kay sige man gyapon siya hilak. Nakabantay kong Sir Ken nga sige ra gid siya tan-aw nako nga mura siya nabalakasad nga nagtan-aw sa bata nga nagsigig hilak. Ug sa dihang may barog bitaw na siya. Ug miduol sa kuha. Ug nihilak na lang jud kog apil. Di na jud madalag lingaw si baby. Mura na kog maluya sa kahadlok. Lami kay syagit og mama ba. Pero gikuha magyuna ni Sir Ken ang bata. Ug iyahang gisayaw-sayaw. Nilingkod na lang ko unya ni hila kay mura man kog nawad-an og kusog. Ako na lang gitan-aw si Sir Ken nga gisayaw-sayaw akong anak. Maayo man day kay siya mo kugos og bata. Maayo sad siya mulingaw. Iyahang gigawas si baby og didto niya gisayaw-sayaw sa gawas kay hangin man. Medyo nihinay na og hilak si baby. Nangayo pa naglampin si Ken kay nagdulay ang bata. Nagdagandagan sad ko padulong niya dahil nilingkod siya og iyahang gipabarog si baby. Sa moto nga nagsige na lang jug tan-aw ni Sir Ken while iyahang gikugos amo ang anak. Mura na noon kog nauwaw nga murag mas daghan pa siyag alam na ako parte sa bata. Nga ako man untay mama unya wagan iko'y halos alam. Di pa jud ko kamao mulingaw basta maghilak na. Kauwaw ba eh. Nakalimot na hinuon ko kadali sa akong kalagot niya. Imbis kaya ako siyang sukmatan pero wa na noon ako nabuhat. Wala na ako katingog kaya wa ko hibawo og unsay akong isulti. Og while nagsige og tan-aw nilang duha, murag na humok hinon akong kasing-kasing. Kahilakon man hinoon ko. Nagsige og hingos-hingos kay motulo man akong sipon unya dalasad ang luha. Og kay nakatulog naman akong anak, ginahinay na niya nagbutang ang bata sa crib. Ug gibutangan pa niya glampin ang tiyan para daw dili madali-dali og kakurat si baby. May pagid siya kay daghan siyag nahibaw-an. Nagsipa na siyag tan-aw og totok ni baby. Taod-taod siya na. Ug nikalit na siyag ingon, nganong wa man ka magsulti nga buntis ka. Nasyak jud ko kayo. Nasyakay ko sa iyahang pangutana. Ug wala jud ko kalihok. Natulala jud ko og samot. Ug nangutana pa na siyag balik. Nganong wa ko nimo sultihi nga buntis ka. Sa kuna-kuna ana, wow ha, murag siya pa may naay ganang masuko, kay wa na ko siya sultihi. Pero ako siyang giingnan, nga tay sa ha, ngano ka diha? Murag ni aksyon na sad kog pangisog ato ba, pero hinay lang ang mga tingo, kay basin unyag mo syagit na sad ang mga anak. Hingan si Ken, nganong wa man ko nimo sultihi about sa tong anak. Nganong wa man ko nimo sultihi. Nitubagpod ko, wow, atong anak daya. Unsa ka kasigurado nga imuhan ng anak? Hala no, kuyawa sad nimo kay mangangkon mangkagalit. Og nitubag si Ken, nga ayaw naglimodyo. Kay naay nagsulti na ko.
Nalisang jud ko paingon niya nga naa daw nagsulti niya. Nahadlo ko kay basin gisultihan siya ni ate sa tinuod. Pero ako siyang gignan nga ayaw paghimo-himo dihag istorya. Nitubag siya. Wala man ko maghimo-himo og istorya. Ug di sad ko pwede masayop. October na nimo siya gianak, di ba? So katong pagbalik nimo sa Manila, nasudlan jud ka ato ba? Buntis na ka ato jud. So atong anak yun na. Ayaw limod sa kuha. Nahilom jud ko kay wano kay bawog unsay akong itubag. Nganong kay bawo man siya og kanus-an ako gianak si baby. Naayod siguro'y nagsulti niya. Kahila ko na hinoon kog balik ato ug naglagot sad ko niya. Ningon pa na si Ken nga jo tan-aw sa nakob. Pero ako siyang giingnan nga hawa dere. Ug nakahilak na jud ko sa kong kalagot niya. Dayon, nangayog sorry si Ken sa kuha. Sorry daw sa tanan-tanan. Pero ako siyang giingnan, sorry? Human ko nimo giilad. Human ko nimo gigamit. Unya gibuntisan pa jud ko nimo. Unya di ay naa kay uyab ato. Kabaka ko na lang jud nimo Ken. Miniuno na maday ka atong nakigbiga ka na ko. Bakakon man kaayo ka. Nitubag siya. Hanga jo. I'm sorry. I'm really sorry jo. Pasaylo ako jo. Tubag ko niya. Nga gigamit ra ko nimo. Baga kay kagnaw. Nitubag siya. Nga sorry jud kayo jo. Wala na ko tuyo nga pasakitan ka. Pasaylo ako sa kong nabuhat sa una. Tubag po niya. Noon sa pamigyanhin ni mo nako. Para ang kunon nga imuhan ng anak. Hayahay kay ka. Di jud na ako naihatag nimo kay wakay katungod anak. Tubag si Ken pod nga. Wala ko manhi para kuhaon itong anak. Gusto ro ko makahibawog unsay tinuod. Pero katungod sa nako na nga mailhan ko niya nga iyang amahan jo. O katungod sa nako nga makauban siya. Di jud na pwede nimo nga idawo nako. Nitubag pod ko nga dili ko. Wala ko magkinahangalan nimo Ken. Okay raman ming duha ni baby bisan wala ka. Nakaya raman ako. Sumo nang please lang. Ayaw na ko sa mukha Ken. Og medyo ni taas dyan akong tingo. Og sa diyang nihila kay bitaw nagkalit among anak. Siguro nakurat siya sa kong tingo. Nagkaratol-ratol na sad hinoon ko. Og perting hilak jud sa bata. Di jud nako siya malingaw dayon oy. Nagsigir jud hilak ako ang anak ato. Grabe ra ba mo hilak kay muotong jud. Sa matong gikuha ni Ken ang bata og siya na po'y naglingaw-lingaw. Pero wala gihapon mihilo. Sa matong giingnan ko ni Ken nga padidihon daw kay basin gigutom. Sa matong gadali-dali og lingkod og yang gihatag ang bata sa kuha. Grabe yun akong luha og singot ato oy kay nagsagol jud. Hingos-hingos yun tawon ko ato nga time ba. Kung napato si mama ato, maingnan jud ko nga panganak pa jawan. Bitaw. Sa moto nga gitabangan jud ko niya lingaw-lingaw sa bata. Taud-taud ana kay mihilo marapod. Og nakabantay man na si Sir Ken nga gipaningot ko. Ihap akong ginaingnan nga mag-ilis ko kay ubuhon daw ko. Motong nibarog siya og naay mga naka-fold nga face towel sa daplin. Ihadang gikuha og miduol siya nako para ibutang sa kong likod. Aha ka ba? Ang heart die kay ati man na
kay basig magbuto-buto na sad. Sumotong gikuha na ko ang lampin ug akong gitabon sa kundughan kay mura man kog nauwaw niya. Sige ba siyag tan-aw nako while ako ang gipadidi si baby. Wajud ko makasabot atong adlaw ba nga ang away-away na munduha nawala ramanon og galit. Kay dili jud madayon kay mohilak biya among anak. Ang akong kalagot niya kay murag nawalag apil. Nakatog na si baby ato so nag-start na siya gistorya nako. Nangayo na sad siya sorry sa nahitabo sa una na munduha. Miangkon siya nga naa jud daw siya uyab atong nagkailami. Pero kadto nga time kay nakig-call off man daw ang babae. Unya kay gusto na unta ligi daw niya mga sawa sa babae. Unya wala man daw mosugot ang babae kay di pa daw siya ready magminyo. So nasakitan daw siya. Sumoto nga nangayog space ang girl. So gipasagdahan sa lang niya. Until sa nakahibaw daw siya nga naay ka char-char iyang uyab sa chat. Kaya na-open daw niya ang isa ka account. Hangtod sa nag-away daw sila. Ug nakigbuwag ang babae siya. Pero di siya musugot. Makikita man gud pod gihapon ang babae niya ato. Labi na daw og naay kinahanglan. Labi na daw kung about sa money. Moto nga nagkailami niya, unya iyasa daw kong gicharcharan. Wading miingon siya nako ato nga ilugon ra daw sa lain iyang uyab. Pero wala ko kay bawo nga gikan pa day siya na broken ato. So gigamit lang lagi ko niya para malingaw siya. Mura ko gihimo niyang panakip butas. Pero katong uban-uban namin niya, naana daw siya'y plano jud daw nga makigrelasyon siya nako. Kaso lang, wala daw ko papugong o may balik jud daw ko sa Manila. Wow ha, murag sala pa nako nga nibalik ko para manginabuhi. Miangkon ba siya nako nga naa siya'y sayop kay selfish daw siya ato. Okay, wa naman daw ko makig-communicate niya. So wala na lang sa daw siya magukod nako. Kay basin di na daw sad ko interesado niya ato. Hantod sa nakigbalik daw iyang uyab. O ang girl pa niingon nga magpakasal na daw sila. Sumo daw to nga nagbalik sila. Pero sa kalit daw kay naabtan og duha ka buwan nga nagkabalik sila. Mibiya na sa daw iyang uyab. Ug niuban sa laing lalaki. Nakabalita na lang daw siya nga buntis na iyang uyab. Sa motong wa na daw siya migukod pa kay gikapoy na daw siya. Nagsige ra jud kog paminaw niya ato. Sumali itong imbis maglagot ko, wala na lang. Wala na lang jud na dayon akong kalagot niya. Dawato na lang nako nga mauna ni ako ang kapalaran. Pasayloo na lang nako kay sayang sad na. Ma-feel og makita man po nako nga sincere man sad iyang pagpangayo na kog sorry. Loy man sad kaayo kay gwapo ra baning papa ni Kendra. So okay na lang. Hambita. Pero napagyapon ko'y daghan kayong problema nga tubangon. Labi na ang pagsulti sa tinod ngadto sa kong parents. Nga kaning lakiha, mao ni siya ang nakabuntis nako. Sa motong giingnan nako si Kenya. Sir, di pa ko ready nga musulti nilang mama sa tinuod about nimo. Tubag pud siya. Nga kasabot ra ko. Mubisita ra ko ninyong baby og balik dere para ako'y maki-istorya si mohang ginikanan. Og before pa na siya milakaw, nagbilin pa na siya og kwarta nako. Dili unta nako dawaton pero gibilin jud niya. Sa motong gidawat na lang jud nako. Kay para mapud ni siyang anak. Sa motong nilakaw na siya unya taud-taod, niabot sad silang mama. Pagagabian na nagsige na ko gunahon na ug usaon ako pagsulti nilang mama ug papa. Motong ko ang gichatan si ate. Nagchat-chat mi niya. Nangaya siya sorry kay iyahad ang gisultian niyang bana about namo ni Sir Ken. Ug ang iyang bana di ay ang nagsulti ni Sir Ken about sa mong anak. Mo nang nakahibawo si Ken ana.
daan ko pa jud lagi. Pero sige na lang. Nahitabo naman sad ug wala na ko'y mahimo. Ug wala man pug ko nasuko nilang ate. Angay pagani ko nga magpasalamat nila. Sumotong sayo sa buntag ana, nami sa gawas. Kugos-kugos ni Papa si baby. Ug si Mama sad kisige hagaw-hagwa. Nagsige kog tan-aw nila og nagduha pa ko kung ako ba silang sultian sa tinuod. Pero dapat jud nga makahibaw sila. Sumotong gisultian ako sila. Og perte ka siya jud nila sa kuang gistorya. Wala man hinon sila masuko kay gitarong jud nako sila pasabot sa nahitabo. Nga ang papa ni Kendra, wagid siya alamag about sa kong pagbuntis kay nibalik naman lagi ko sa Manila. Bag-uhay lang siya kahibaw sa karon nga ni uli ko. Ningon jud ay na kong papa nga padtuon si Ken kay para maistorya daw niya. Sumotong giingnan din ako si Sir Ken. Okay raman pod kaayo niya nga moanhi sa balay. Ug wala gani siya mahadlok. Unya ako na noon ang gibati og kahadlok ato. Pero mga pila pa to kaadlaw pod usa siya mianhi kay trabaho siya. So kantong off niya, mianhi din siya sa mua. Dahil naanami sa sala ato nga naglingkod-lingkod. Kugos na ko si baby. Well si Sir, naasad sa kuntapad. Ug nagkapuliki taon siya og sagang sa mga pangutana nilang mama ug papa. Nauwaw na jud ko kay daghan kay pangutana silang mama ug papa. Naibawan na jud noon ang tanan na mong gibuhat sa una, katong last year nga pag-uli nako. Honest man di ay kay ni si Ken. So nakatug-an lagi siya ahat sa tananay. Ug nangayo pod siya pasaylo sa akong pamilya. Ug niginhawa na lang jud na og lawom si Papa. Unya si Mama sad kay nagsigig tan-aw nako. Wala man sad nila giingnan si Sir Ken nga dapat niya panagutan ang amuang anak. Si Sir Ken man sad mismo ang niingon nga andam daw siya mo atubang siyang responsibilidad sa moang baby. Magpakaamahan daw siya. Wala man na mo siya gipugos ato. Iyahaman sa tong kagustuhan. So kadtong gabi una, na-settle ra jud amo ang problema. Nakaginhawa na ko og tarong. Wala na'y bugat sa kong heart kay okay naman. Pero ang about among Donnie Sir, wala na jud ko ni asa ana. Nibalik man siya pero dili pasabot nga hasta sad ko iyahang balikan. Nagpakaamahan lang siya sa mga anak. Maora jud siguro na. Mo na akong gisod sa kong alimpatakan kay basin magbidogo na sad ko ba. Pareha sa una. Magmaoy na sad tani. Okay nagabihinaan man ligi siya. Mingon silang papa nga sa balay na lang daw siya matulog. Ni okay ra pod si Sir Ken. Kay medyo layo ra ba ilaha. Unya ang nasa kong hunahuna ato, kung ahakan ni siya nga kwarto pakatulgon. Pero niyon si Mama, nga sa kwarto na lang daw nako pakatulgon si Sir Ken. Para kaming duha daw ang maglingaw-lingaw sa mga anak. Ahakan na siya. Sumutong ako na siyang gipailis og loose nga shirt nako kay basin nagbasa na iyahang likod. Wala ra ba ni gana ng aircon sa kong kwarto kay naguba. Wala pa jud tawon ko'y budget ato para ipaayo. Og hangtod sa nakatulog na sa baby. Narasad si Sir Ken sa kong atubangan. Bali naa sa muntong atunga si baby. Og nagsige pa na siya kiss-kiss sa kamot ni baby. Ako pa na siyang gibadlong kay basin makamataon niya og mohilak na sa bugayo. Pero nito bag si Ken, nga dili religi na. Hinay raman na. Ako siyang giingnan, nga ayaw na ligig sigig hilabot ba, kay mo mata dyan ni karan. Nito bag si Ken nga, unsa di mong gusto? Ikaw ako ang kisan? Og dako pa kay na siya gismile. Aha ka dyan. Mura man hinoon kog kaihion sa kilig. Pero bitaw magpuyo ta kay maimpas ta ane. Basin makaduhaan o niya.
Pinaisa na lang tahay ko sa akong kilay unya ako siyang giirapan pero ang tinuod gikilig na dahi ko. Giingnan pa ko ni Ken nga nang blush daw ko. Aha ka dyan. Unya, nikalit man na siya tindog kay mobalhin daw siya. Nibangon yun na siya og nibalhin sa kong tapat. Og naa siya sa kong likod. Unya, pinagakos pa siya nako. Kaahak ba ko? Di na jud ko. Ako siyang giingnan nga hawa ra gud diha be. Nitubag si Ken nga diri ligi ko. Giipan-ipahan pa na ako na siya pero di yun siya mohawa. Ningon pa na si Ken nga naman di ay og diri ra ko ha. Unsay naa na? Nitubag pud ko nga ayaw jud ko palaguta sir ha. Tubag si Ken. Nganong maglagot man sad ka? Pero wala na jud ko nakatingog. Kay iyahang kamot, nag-anam-anam na managunit-gunit sa kong lawas. Unya, ginay-hinay niyag saka ako ang dress. Kay nakadress man lagi ko ato. Aha ka dyan. Aha ka dyan kaayo kay giganahan man ko siyang gibuhat. Hingon pa siya. I-off na ko ang suga. Tubag ko niya nga saba diha eh. Ug nagdali-dali gina siya bangon. Ug i-off jud niya ang suga. Unya gi-sure pa jud niya nga nakalak ang portahan. Aha ka na jud. May balik din siya tapad na ako. Ug maolag ito. Nag-touching na yun siya ayo. Wala ko halos may ginhawa siyang gibuhat. Kung saan man ako na ipagpaundang niya ay. Nga kung hasta ako, giganahan naman kaayo. Niingon pa na siya. Darita sa ubos be. Dali. Ug mibangon pa na siya, ug nagkuhag habol. Unya iyahang gihapin. Mag-unsa jud ay miani. Ningon pa siya. Dali na siya. Unya ang amaw, iyaha jud kong gibitan o gipahigda dito siyahang gihapin. Ako pa siyang giingnan nga mag-unsa man to eh. Gapaas if pakunuhay ko pero obvious na kayo pa. Nga tubila na sad ko niya full tank. Unya ang Sir Ken, dali ra kaayo nakatanggal sa mong sinina. Harag magic oy. Ug abtik kay na siya nga ni patong nako. Nakapangutana pa ko sa kong kagilingon nga unsa may dapat na kong buhatan. Pero wala na oy. Sugot na lang jud ta ani nga patungan. Agad-agad dayon. Ug iyahan na jud kong giromansag tarong ato. Tanang pwedeng agian siyang lips. Iyahagin ang yagian. Ugwa na dyan. Ugwa na dyan. Kay lami nakaayos ako ang paminaw. Pero nikalit pa na siya undang og nangutana. Nga pwede na ba? Iyaha pa nang gikuha iyang phone og niingon nga patanawa daw ko si Mojave. Tubag ko niya nga amaw jud kay ka. Sabad diha eh. Nabuing naman hinoon siya kay gusto man siya mo tanaw sa ko. Tanawon siguro niya kung unsa hitsura ba. Aha ka dyan. Pero kay namugos lagi na siya nga iyahad yung lantawon ba. Dili pa ko niya palihokon. Pabika kaon pa ko niya gaayo. Unya ako pod kay sigig badlong niya nga dili na lang lagi ba. Hangtod sa gigunitan bitaw niya akong duha ka pa. Unya iyahang gibika ka jud og ayo. Wala na jud ko'y mabuhat.
Niingon pa siya. Okay man di ay. Og dako kay siya gismile. Imbis kay napakuy istorya niya, wala na jud nako na istorya. Kay iyaha man ang gikalit og kaon. Kaon jud sa taman-taman. Perting kaon jud niya. Sumao to. Nga maon na jud to. Nga natubilan jud ko niya balik. Hays. Unsaon na ba jud ni ay? Nadala jud ko sa kalami atong gabi una. Wala jud ko inabuhat. Wa jud nako siya napugan. Sumao to. Nga after atong tubil-tubil na mo, nahadlok jud ko kay gikan pa bi ako sa kuang binulan. Aha ka jud lagi. Ingon ra ba sila nga basta after daw nimo mga anak, unya dali ra mo balik imuhang binulan sa normal. Bot pasabot daw ana kay sundanon daw ka. So magsigi na lang jud ay kog panganak ani. Kung sigihan kog tubil. Bitaw. Aha ka na jud. Sodra ba jud tanan nga walay na usik ba? Unsaon na lang jud. Nakapangutana jud ko niya kung anong iyahang gipasulod. Nitubag pud si Ken kung ano gudi ay ba? Tubag pud ko niya nga nadaot na jud ka ba? Mabuntis unya ako Ken. Tubag pud siya. Aw, sagdir gyud na diha. Naa na bitaw ko. Duha na ta magtabang og lingaw og magdunganay sila hila. Nahapakan jud nako siya. Nagsige pa na siya binuang sa kuha. Nga ang tinuod ko no nga rason kung anong naglagot ko. Kay basin na kuwangan daw ko. Aha ka jud lagi niya. Gipangita na lang nako ako ang mga sanina kay mag-ilis ko. Pero naglisod makog pangita. Kay lagi, ngit-ngit man. Sumotong ako na lang jud nga gion ang suga. Ug didto gyud ako dapit sa pultahan nakita ako ang mga bahag. Giunsa dayto niya. Murag gipanglabay gyud niya ba pag humanyag hubo sa kuha. Sumotong gadali-dali kog ilis kay sige ra ba siya tanaw nako. Katubilo na sad siguro. Wala na lang dyan ako siya pansina. Bahala siya eh. Nibalik na lang dyan kog higda sa daanan. Ug nagpatulog-tulog na kunuhay ko. Kay basin matintal na sad siya. Ug taod-taod ana kay nakabantay na lang ko nga nahilom na. Abi ko man og nakatulog na siya. Pero nikalit man na siya tingog. Hingon siya. Nga Jo, mangutan na ko ba? Pag anak nimo, sakit kayo. Natingalan na lang jud ko kung anong nangutana siya kalitoging ato. Nito bagpod ko. Ooy, grabe kasakit. Ngabi ganin ako og mamatay na ko ato. Nga naman. Nito bag si Ken. Nga sorry ha. Ug gikalit bitaw na niya kabot ako ang kamot. Unya iyahang gigunitan o gikisan. Time sabi. Kaya akong heart kay nagtugudog-tugudog na manggudpot. Ako siyang giingnan. Nganong sorry man? Nito bag siya. Kaya wa man ko sa panahon nga naglisod ka. Wa man lang ka na ako natabangan sa panahon nga nag-antos ka. Labi na atong pagpanganak nimo. Hala ka oy. Kahila ko naman hinuon ko siyahang gisulte. Makatandog man og heart oy. Ako na lang siyang giingnan. Da, sagdi ragod to oy. Humana naman po to. Tubag si Ken. Nga nakonsensya naman hinuon ko siya. Ipangutanan ako siya kung ano man.
Nitubag siya. Kay gipasagdan man ka na ako. Sumotong ako na lang siyang giingnan. Nga amaw jud ka. Di ka angay mo ingon nga gipasagdan ko nimo. Kay wala man pud jud ka kahibaw nga nabuntis ko og naana si baby. Ayaw nagsige ko na hunaana. Mura man ni siya guanoy. Dayon ni katawa ko. Then nitubag si Ken. So, okay ra nimo nga mag-round 2 na ta. Pero wala pa ako katubag. Kay gibitad na bitaw ko niya o gihigda na sad ko sa ubos siya hangyapin. Kamaayo jud kaayo niya no. Gilingaw-lingaw ra kog istorya niya. Unya mo hirit pa di ay og round 2. Angay ba ko malipay siyang gipanulte? Or maglagot baka ko kay murag giatik-atik ra jud ko ani niya ba? Ahaka na lang jud. Pag wala na lang jud ko'y laing na istorya kundi ikaw ba? Nagpalabi na ka ha? Nito bagpod siya. Ayaw nagsaba di hadyo. Kay basin makamatao niya si baby. Sumotong wa na jud ko'y nabuhat oy. Kay nahubo naman sad niya ako ang mga suot. Abtik jud kay ni siya mo tanggal ba? Giunsa kaha to niya. Sumoto nga grabe jud ang anli nga tubil niya sa kuha atong gabi una. Pero sayo pud kay siya nilakaw. Kay duty pa daw siya. Hinoon wasad ko nagmahay kay before siya nilakaw, may hirit na pud na siya kausa. Halaka na lang jud. Kalami sa kong adlaw ato ba. Bitaw. Then samtang nagkaon mi, sige na jud si mama og tan-aw sa kuha ba. Then taud-taud ana ningan siya. Nga Joan. Basin unya nang anianhin ni Ken og masundan na sa inyong anak ha. Ihato jud tika sila ha. Maayo nang adto mo dito mag-uban kay magtabangay mog lingaw anang inyohang anak. Nga hilakon. Unya mapun-an na sad og laing hilakon. Nitubag pud ko nga wala man gud ma. Pero nakulbaan na hinuon ko sa gisulti ni mama. Grabe ra bang tubil na mo last night? Patay jud ko ani. Sorry na lang jud daan ma. Nagsige jud tawon ko og ampo nga unta walay tiki nga nisod sa ilawom sa matres. Kay na ambot na lang jud og naa kay patay na jud ko sa kumama. Pero after ato jud no, nakabantay bi ako nga di na kaayo magsigig hilak si Kendra. Muhilak na siya og kung gutom na or kung basa iyahang lampin. Siguro ni abot na pud to og hapit duha ka semana o sa mi bisita og balik si Ken sa mua. Pero everyday yun na siya nga motawag. Makigi-video call yun na siya nako. Kay gusto siya nga motan-aw ni baby. Usahay mo video call siya nga naa siya sila ha unya nasa diyang family. Saba kay na sila unya mag-ilugay pa sila sa cellphone kay motan-aw lagi sila ni Kendra. Okay sad biya iyahang pamilya. Ang iyahang anak lang kay di siya moduol ni Ken atong pagtawagon siya kay makig-video call namo. Di siya moduol ba kay mura siyag ng luod. Nihilak na bitaw na siya kay naa na daw laing baby iyang daddy ug di na daw siya love. Cute kaayo og gwapo ra ba nga bata liwat kay ni Ken. Maluoy lang lagi ko magunahuna sa bata ba kay iyang pagtuo nga basin di na siya pinangga kay nanay niyo baby iyang papa. Haloy biya kayo. Makahilak lagi ko magunahuna ang moingon siya nga ngano daw si Kendra kay naay mami unya siya kay wala daw. Ngano kunong wala. Mura jud og kumuton akong kasing-kasing ba kay naluoy kay ko. Then katong nibalik siya sa amoa. Nanangid siya sa akong ginikanan nga iyaha daw kong iuban sila ha. Kay gusto sad niya nga mamit daw ko siyang pamilya. Isugot raman sad silang mama ug papa ato kay maayo daw nang ang side na sad ni Ken ang makabuang-buang ug lingaw kumuhilak si baby.
Bitaw. Nag-commute lang mi ato og wa man sad siya nagmotor kay iyaha daw ligiming iuban sila ha. Alangan man sad og isakay-sakay namo sa motor ang bata. Unya medyo layo-layo ra ba ang ilaha. So nag-commute na lang jud mi. Sa motong pag-abot namo sila ha kay ulaw kayo to. Mura jud mi og gikan abroad kay daghan man ang naghulat. Ug pagkugos nila ni Kendra, ni syagit na bitaw na. Murag na baguhan siguro to si baby atong pagkakita nila ba. Iya siguro ngunahuna nga lahi naman og mga nawong. Naglisod jud sila og lingaw-lingaw oy. Moto ang ending, si Ken ratawon ang nakalingaw sa bata. Unya ang anak ni Ken, didto ra jud siya sa daplin nga sige lang siya og tan-aw. Dakuon man dai siya nga bata, unya tambukon sad nga himos kayo. Sumoto nga ako siyang giduol ba kay mura man siya maulaw. Ug ako siyang gistorya. Ang iyahang name di ay kay Ethan. Pero nagkatawa jud ni Ken ato kay ang reason di ay kung anong di siya moduol kay nahadlok di ay siya pagsyagit ni Kendra. Mahadlok siya moduol. Grabe jud among pangatawa ato siyang giingon nga dako daw kaayog ba si Kendra. Sa motong wag yun siya midol ni Kendra kay nahadlok yun siya. Sige po siyag tanaw na ko. Kadugayan jud ana niingon na siya. Nga daddy, ako ana na siyang mami di. Huwag mi tanaw na si Ken na ako. Huwag mi smile. Murag na melt jud akong heart sa giingon siyang anak. Modang magsigi siyag tanaw na ako. Niingon rapod si Ken. Oo. Imuha na siyang mami. Ganahan ka nga mahimo ni mo na siyang mami. Ug niyango lang siya og ni-smile. Unya mitago sa likod ni Ken. Naulaw daw siya. Pero ako agid siyang gigakosoy. Ug kahilakon jud ko ato ba. Sa pag-uban ako ni Ken sila ha, kadto pa nisod sa kong nahuna ang pangutana like, unsa man mi ni Ken? Uyab na ba mi? Unsa naman ni amo ang status niya? Mao na ba to? Kami na ba dayon nga way daghang istorya? Gihigugma baka ako niya? Minyuan baka ako niya? Unsa man jud eh. Dili bi anako kaya mangutana niya bahin ing ana. Lamyon jud ko sa akong kauwaw ba. Bahala na eh. Ang importante ra siguro kay natubilan ko. Bitaw eh. Sa mato nga pagagabian na, kay sayo kaayo natog among baby Kendra. Very good jud siya oy kay wa nay hilak-hilak before matulog. Unya si Ethan kay adto man mutapad siyang lolo og lola. So kami lang jud ni baby og ni Ken siyang kwarto. Naligo pud ko ato kay init kayo akong lawas. Naligo pud ko ato kay init kay akong lawas. Kay basin tubila na sa daan eh. Bitaw. Pagkahuman ako galigo kay wala ra pud ko matulog kay basa-basa paligi akong buhok. Anya si Ken kay nagdulag ML. Kadto po kahibawo nga modula din ni siya gingana. Dayon ni kalit na siya ingon nga kahumot ba sa kong asawa ay. Asawa pa'y gilitok niya nga wala man gani panguyabi. Nagkaanak na lang miani niya unya wa jud ko panguyabi. Aha ka jud. Tubil-tubil as a friend ra yun to ba. Daghan jug na daot anang as a friend ay. Niingon na lang po ko niya nga asawa ka diha. Tubag si Ken. Bitaw. Unsa man di ay nga diha man tapadong. O ginasungog na sad ko ana niya. Nga nang blush daw ko. Ahak jud kay ni si Sir Ken. Permi na lang jud ko niya pakiligon. Pero di ta uyabon. Naon sa lagi ba? Dayon, ni hangyo na pud na siya. Nga motobil na sad. Pero ako siyang giingnan,
Nadaot na sad ka. Pagpuyo diha kenha. Nitubag siya. Sige na mami ba? Uhaw kayo. Tubag po ko niya. Nga hilom diha oy. Mami si mohang naong. Nitubag po siya. Dili ka ganahan tawagon ka na ako og mami. Pag daddy na lang sad nako kay maayo nang mudako si Kendra nga mao na iyahang permi madungog sa tuwa. Kay awala na si Ethan sa gamay-gamay pa na siya di man na magpapa or daddy nako. Mag-sir man na siya or di gani mag-tol na siya. Or nadyo usahay nga mutawag ra nako na siya gyan. Kay mao man iyahang madungog permi dari sa mua. Musundog biya ng bata ha. Nitubag pud ko. Nga natog naman sad na si Kendra. So wala siya kadungog ug okay rag mag-ken ko nimo. O gisungog na pud ko niyag ayo. Kay dili daw ko mutawag og daddy siya ha. Aha ka na lang dyan. Sumoto ko siyang kiingnan. Paghilom dira. Kay dili tauyap. Og ni katawa bitaw na siya. Nagsige lang siya katawa. Ug ako siyang gisipatan kay basin lagi ug mohilak na sad si baby. Pero dako adjud siyang ngisi. Grabe jud kay ni si Ken Manong ugoy. Hambot na lang jud. Og sure ko nga kabalo na gyud mo sa ending atong gabi una. Anli tubil na sad.